Praise the Lord. Hallelujah. Maayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen. Karong gabi na mga igsoon, maupon ni mo ni pod ni ang higayon alang kanato nga kita makatuuno sa pulong sa tong buhing nga Dios. Amen. Kinsa excited niya na nga makakatuuno sa pagkamaayo sa tong buhing nga Dios, sa mga butang o makahibalo na sa mga butang, sa mga tinagong butang nga gusto ipaibot sa tong buhing nga Dios. Kinsa gusto na mga igsoon. Amen. Hallelujah. Ug before ta magsugod sa ato ang buluhaton, ato nata sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Karang gabi ng mga igsoon, dili ta magdugay at ta sa ato ang foundation text nga atong pagkatun-an karon o atong pagkakuhaon diha sa unang Korinto chapter 10 verse 31. Ang pulong sa Dios nagaingon, kini ang akong tubag kaninyo, bisan unsa ang inyong buhaton, bisan mukaon o miinom, buhatan ninyo ang tanan sa katuyuan nga madayeg ang Dios. Magampo ta sa pulong. Amahan mo nga langit nun, mapasalamaton kami niining matahom nga kagabion. Salamat sa imong pagpakig-uban, salamat sa imong pagpataliwala, ug salamat amahan samtang kami magatuon sa imong pulong karon. Salamat sa imong giya sa langit nun nga giya, ang mga pagpadayag gikan nga kanimo imong ipaabot nga ni sa matag sa Ginoo. Salamat Lord, ikaw magapatibulawala niining tanan tungod kay among giilagad. Kung wala ka sa mong kinabuhi, wala gid mi mahimo. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Og karong gabi na mga igsoon, atong tunan ang pulong sa atong buhing nga Dios. Ug ang atong tema nga paghisgutan is mo ni siyang ginaingon nga ang gugma sa Dios sa iyang ang gugma sa Dios sa iyang kadungganan naghatag kanato sa tinuod nga kabulahanan. Sa kinabuhi sa Kristohanon igsoon, diyan mo makita nga adunay mga tao nga bulahan kaayo, adunay mga tao, mga Kristohanon nga nagpuyo diha sa kadagaya, diha sa mga panalangin, adunay mga katawhan o mga anak sa Ginoo nga protektado gi panalanginan tungod kay kana igsoon, tungod kay ang Dios, tungod sa iyang dakong gugma, alang sa iyang kaugalingon ug alang sa iyang kadungganan, gibuhat niya ang tanan aron ang iyang mga katawhan magakabulahan diha sa pagpuyo nining kalibutan na way nagapaabot kit sa pagbalik sa atong buhing nga Dios. Amen. Ang mga inila nga mga tao, kung imong tan-awon dinhi sa kalibutan igsoon, adunay mga tao nga ilado, kwartahan, nay posisyon, nay kakayahan. Kung imong tan-awon diri sa kalibutan igsoon, sila mapuslan, pero sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, kung maghisgot ta og kaluwasan, kini mga tawhan na dili makatabang aron ikaw ug ako mabulahan. Ayun naman. Ingon lang Isaiah chapter 2 verse 22, ang pulong sa Dios nagaingon siya. Ayon ako pagsalig sa tao, kay mamatay ra siya. Unsa bagayod ang iyang matabang? Ingon ang pulong sa Ginoo igsoon, labi na sa atong panahon karon. Sa panahon sa niining pandemic, usahay ang atong pagtuog, atong pagsalig, atong ginabutang sa mga butang ginakreate lang o ginabuhat lang sa tao. Usahay makalimtan nato ang Dios, makalimtan nato ang mga pamaagi sa Dios, o mauna nato kung unsa atong nakita. Usahay makalimtan nato kung unsa ang saad sa Ginoo. Muna nga ang pulong sa Dios, dili kita musalig sa tao, dili kita musalig kanila kung unsa ang ilang mga gibuhat alang kunuhay alang sa atong kaayuhan. Apan igsuon,
ang kaayuhan nga atong gipangita ug ang atong masiguro o atong makasigurado ta nga protektado ta ang pagpamuhat lang gyud sa tong buhi nga Dios. Muna yun siya, ayaw ibutang inyong pagsalig o pagtuo sa tao. Kaya mawala lang siya. Ingan siya, Psalms 146 verse 3. Siya, ayaw ninyo ibutang ang inyong pagsalig sa mga gamhanang tao o sa kang bisan kinsa. Kay dili sila makaluwas kaninyo. Siguro sa kinabuhi diri sa kalibutan igsoon, kung ibutang na to financial na needs na to, material needs na to diri sa kalibutan, kini matawhan na kini mga may kakayahan yung mga tao makatabang sa tuwa. Pero kung mahitungod sa kaluwasan na igsoon, sa kaluwasan ngadto sa gingarian, kini mga tawhan na igsoon wala gyud makatabang, dili gyud makatabang nganhi kanato. Manang ingon siya, dili nato ibutang atong pagsalig ini mga tawhana, dili nato ibutang ang tanan nga imong pagtuo paglaom ngadto kanila tungod kini mga tawhana dili gid makatabang sa tuwa. And siya, kung imong tan-awon ang Biblia igsoon, kini mga tao nga nagsalig sa ilang kakayahan o kini mga tao adunay mga tao karon mga Kristohanon karon nga nagsalig sa mga koneksyon sa mga tao usab nga may kakayanan diri sa kalibutan ug wala nagsalig sa mga saad sa Ginoo ug wala magsalig sa mga pamaagi sa Ginoo, ingon siya makaluluoy. Ilabi na kini mga tao nga mubiya sa tong buhi nga Dios. Ingon siya sa Jeremiah 17:5. Ingon siya, mingon pagayud ang Ginoo, panghimarauton ko ang tao nga mubiya kanako ug musalig sa tao nga mulig-on kaniya. Diri sa kalibutan igsoon, adunay mga tao nga usahay makaingon ta sa atong kinabuhi nga uy gwapo ni mga tawhana kay masaligan makapalig-on ni sa ato sama sa akong agian kaniadto sa dati na kong gitrabahoan. Ingon to siya sa kuha ingon siya, man nakasandig ka sa dako kay nga pader. Pero sa akong kinasuluran giingnan ako kung kaugalingon nga man wala ka nakasandig sa pader nga naa ning kalibutan na ang imong gisandigan nga pader mao ang Dios nga mo'y tag-iya sa tanang butang, ang Dios nga nasayod kung unsa ang imong kinahanglan, unsa ang imong kaugmaon alang sa tong buhi nga Dios. Hallelujah. Kay diri sa kalibutan igsoon, adunay mga butang nga kung imong tan-awon dili kaayo bililhon sa atong buhi nga Dios. Halimbawa niining mga nasod mura ba og ikumpara sa iyang kadungganan o sa iyang plano alang sa imong kinabuhi is gamay lang kaayo og bili alang kaniya. Ingon siya sa Isaiah 40 verse 15 and 17. Ingon siya, ang tinuod, ang mga nasod sama lang sa usa ka tulo sa tubig diha sa timba, uabog sa timbangan, alang sa Dios. Ang mga isla sama lang kagaan sa abog. Dili makatupong ang mga nasod kung itandi kaniya. Walay bili ang mga nasod alang kaniya. Ikson, dili gipakita sa Ginoo sa kuha ba? Kung unsa gyud ka maayo siya sa imong kinabuhi kay nga naman. Kining tanan nga ihang gi-create, kining tanan ang kaanindot, ang kadagaya sa mga nasod, sa mga isla, sa tanang butang nga naa ning kalibutan igsoon. Gipakawalay bili niya tungod ug alang kanimo aron ikaw mahimong mabulahan ug madayeg nimo ang Dios nga labing gamhanan nga mo'y naghatag sa tuwa sa kasiguruhan sa kinabuhi igsoon. Hallelujah. Ingon siya, hallelujah. Bisan ikaw grabe ka makasasala, ikaw nga tao, kung imong tan-awon siguro adunay mga tao nga makaingon jud sila ba nga dili man jud ko angayan kay grabe jud ko ka makasasala, dili jud ko angayan kay grabe jud ko kadautan. Unya tungod sa mga plano o katuyuan sa atong buhi nga Dios, iyang gipugnan ang iyang kaugalingon. Instead ikaw ug ako angayang silutan, apan iyang gipugnan ang iyang kaugalingon alang sa imong kabulahanan. Ingon siya sa Isaiah 48 verse 9 and 11. Ingon siya diha, alang sa akong kadungganan, pugnan ko ang akong kasuko kaninyo. Kung imong tan-aw igsoon, kaniadto ang Dios, grabe ang iyang kasuko sa mga tao or sa sala
nga gibuhat sa mga tao. Ug tungod kay kining sala anaa naman sa mga tao, mo na niabot ang kasuko sa Dios ngadto sa mga tao tungod sa sala nga naa na kanila. Kung imong tan-awon, angayan na unta kitang silutan, angayan na unta kitang masugba sa kalayo sa impyerno, angayan na unta kitang paulanan og kalayo, angayan na unta kitang mamatay. Apan ang pinakanindot igsoon, tungod og alang sa kadungganan sa tungbuhi nga Dios, iyahang gipugngan ang iyahang kasuko nganhi kanato aron dili kamo malaglag, aron ikaw ug ako dili malaglag, aron ikaw ug ako magkaroon sa kabulahanan sa kinabuhi, magkaroon og pag-asa sa kinabuhi igsoon. Ingon siya in verse 11, himuon ko kini alang sa akong kadungganan. Gihimo sa Dios ang tanan igsoon, even ang pagpugong sa iyang kaugalingon alang sa iyang kadungganan siya. Dili gayud ako motugot nga maulawan ako og ang mga Dios ang mapasidunggan. Kay kung imong tan-awon ang kinabuhi sa mga Israelites kanito igsoon, kining mga tawhana grabe ka pabadlong sa atong buhi nga Dios, grabe ka gahi sa ilang mga ulo. Apan tungod kay nakita man sa mga tao, sa mga hintil, sa mga walay Dios, nga ang Dios nagapamuhat sa ilang kinabuhi, ang Dios nagapahigawas kay nagikan sa Ehipto o gidala sila sa yuta nga saad. Ug dito sa yuta nga saad kini mga tawhanag nagpagahi sa ilang ulo, ug tungod sa ilang kagahi sa ilang ulo, ang Dios nasuko. Apan sa kung imong tan-awon igsoon, gipugnan sa Dios ang iyang kasuko ngadto sa iyang mga katawhan. Kay basin unya ang mahitabo ba nga kanang pakaulawan ang Israelites tungod sa kasuko sa Dios nga ipahantang ngadto kanila. Apan tungod sa dako nga gugma sa Dios o nga nagpugong sa iyang kasuko ngadto kaniya, wala niya gibuhat nga silutan ang Israel, nga silutan ka kay dili siya gusto nga mapasidunggan ang mga Dios sa mga hintil nga mga walay Ginoo. Bigsoon, kabalo ba ka nga buhaton sa Dios ang tanan aron lang siya mapasidunggan ug ikaw ang mabulahan? Ang Ezekiel chapter 36 verse 22 hangtod sa 23 ug moambak ta ngadto sa 32. Ngayon siya in verse 22, busaing na ang katawhan sa Israel nga ako ang Ginoo nga Dios nagaingon, o katawhan sa Israel, pabalikon ko kamo sa inyong yuta, dili tungod kay angayan kamo sa pagdawat niini. Kung imong tan-awon igsuon, ang kinabuhi sa mga Israelita sa una, napahigawas sila sa yuta nga saad. Napahigawas sila sa yuta nga giandam sa Dios ngadto kanila. Apa ningon ang Dios, pabalikon ko kamo, bisan dili kamo angayan niini. Kay nganuman, himuon ko kini tungod sa akong balaang ngalan. Ang inyong gipakaulawan bisan asang mga nasud kamo moadto. Ako ang Ginoo nga Dios nagaingon nga ipakita ko ang pagkabalaan sa akong dungganon nga ngalan nga inyong gipakaulawan diha sa mga nasod. Unya mahibaluan ni ana mga nasura nga ako mao ang Ginoo kung ipakita ko kanila ang akong pagkabalaan pinaagi sa himuon ko kaninyo. Apan gusto kong mahibaluan ninyo nga wala ko kinihimua alang kaninyo o katawhan sa Israel, angay kamo nga maulaw sa inyong pagbuhat. Ako ang Ginoo nga Dios nga naggaingon niini. Kung imong tan-awon diri igsoon, ang kinabuhi sa mga Israelita sa una, kung atong matanaw atong mga katigulangan is grabe ka mga gahi ulo, grabe ka makasasala. Apan tungod sa dakong gugma sa Dios, dakong gugma sa iyang kadungganan, gibuhat niya ang tanan aron dili siya maulawan, aron siya ang mapasidunggan. Gibuhat niya ang tanan aron dili mahimong biay-ayon ang pangalan sa Dios diha sa Israelites, gikan sa mga tao nga walay Dios ug ang ilang gisimba mga Dios nga binuhat lamang og tao. So kung imong tan-awon, dili angayan ang tao para sa imong karon, parehas sa kuha, kitang tanan dili ta angayan nga modawat sa kung unsa atong nakabut karon, dili ta angayan nga mo enjoy sa kinabuhi nga madagayaon, nga malipayon uban sa pagkamatarong, uban sa pagpanilipod ug grasya sa tong buhi nga Dios. Apan tungod sa gugma sa Dios alang sa iyang kadungganan gibuhat niya ang tanan
alang sa imong kabulhanan igsoon. Amen. Ang pagdaig alang lang sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Hallelujah. Tungod sa iyang grasya, ikaw maluwas ug siya ang mapasidunggan. Gibuhat sa Dios ang tanan igsoon. Pinaagi sa iyang grasya, kita giluwas sa Ginoo ayon sa Episo 1:6, 12 ug 14 ambak-ambak lang ta igsoon siya. Daygon ta ang Dios tungod sa iyang kahibulungang grasya nga gihatag kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Unsa? In verse 12, aron nga kami nga unang naglaom kang Kristo magdayeg kaniya. Gibuhat sa Dios ang tanan, gihatag niya iyang kahibulungang grasya aron ikaw mahimong iyang hinigugmang anak o kita nga iyang makatawhan magadayeg sa dibuhi nato nga Dios pinaagi kang Kristo. Yun siya, verse 14, kining Espiritu Santo mao ang kasiguruhan nga madawat nato isip iya madawat nato isip iyang mga anak ang saad sa Dios nga maangkon nato ang hingpit nga kaluwasan. Tungod niini pagadaygon siya. Gibuhat sa Dios Amahan ang tanan igsoon aron ikaw mahingpit ang imong kinabuhi, mahingpit ang kaluwasan, mahingpit diha sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Ug tungod ug niana nga panahon, kung maabot nga panahon, kabalo ang Dios nga ikaw mudayeg ngadto kaniya. Bisan karon nasaid ang Dios nga nagadayeg ka sa iya, nagasimba ka sa iya, sama sa nahitabo atong last Sunday, ang giya sa Balang Espiritu, ang pagpupunghat sa Balang Espiritu uban sa itong makaigsuunan ingon sila na sense na namo pas nga last before ato nga nahitabo na ay magakahitabo na ay magapagabuhaton ang Dios. O ni Sister Banji pa ingon siya nakita na niya nga ang adunay mga katawhan nga grabe ang pagdayeg sa atong buhi nga Dios, o katong nahitabo igsoon atong ginadayeg atong buhi nga Dios, nagakalipay ta uban sa mga tao nga ginapa-enjoy sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Iyon ang Biblia nga magsubo ta sa mga taong nagsubo ug magkalipay usab ta sa mga taong nagakalipay diha sa atong buhi nga Dios. Mo ta atong ginabuhat atong last Sunday, atong ginadayeg ang Ginoo tungod sa kalipay nga gibati sa atong kinasuluran, nga gibati sa atong makaigsuonan, nga naga-enjoy sa mga blessings nga gisaad sa Ginoo sa ilang kinabuhi, nga ilang nadawat og katuig igsoon. Katuyuan sa Ginoo nga madawat to nila ug ikaw ang sunod, ako ang sunod, tungod kay nasayod ang Ginoo nga imo siyang daygon, imo siyang simbahon sa tibuok nimong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Unsa bay katuyuan nga nung gibuhat ka sa Dios? Anong gibuhat ka sa Dios nining kalibutan na? Siya aron siya ang mapasidunggan. Naa ka nga mo pasidungog sa iyahan, naa ka nga mo dayeg sa iya. Ayan siya sa Isaiah 43 verse 7. Ayan siya, sila ang mga katawhan nga akong gitawag, gibuhat ko sila alang sa akong kadungganan. Gitawag ka sa Ginoo. Ang pagtawag sa Ginoo sa imuha, wala ka gitawag aron lang paibugon sa grasya, sa kaluwasan nga gi-offer sa Ginoo sa iyang mga tinawag. Kundili gitawag ka sa Ginoo aron ikaw mutayeg, muhatag og kadungganan sa buhi nato nga Dios igsoon. Amen. Usa na sa katuyuan sa Dios igsoon nga nung naa ka karon, nganong nagapaminaw ka sa pulong sa Ginoo, tungod kay nasayod siya nga sa diha nga mo enjoy ka sa iyang pagkamaayo, sa diha nga mo enjoy ka sa iyang panalangin, imo siyang daygon. Igsoon, sa karon nga panahon anaa na ta sa ginatawag nga grace period. Kung ang tao manghimaraot sa Dios, mubuhat o dili makapahimuot sa iyaha, dili ka makikita nga silutan sila dayon. Kung imong tanawon sa Old Testament, ang mga tao nga makasala, ang mga tao nga dili makapahimuot sa Dios, ang mga tao nagapahimaraot sa Dios, pag moingon na ganing propeta nga paulanan sila, ang moingon na ganing propeta nga silutan sila, kanang mga tawhan na silutan sa Ginoo. Apan sa tuwa nga panahon karon igsoon, adunay mga tao nga nag-angkon nga sila ang Dios. Adunay mga tao nga naghimaraot sa pangalan sa atong buhi nga Dios. Adunay mga tao nga nagdaot sa pangalan ni Jesus. Apan wala ka nakakita nga gisilutan sila sa Dios. Kay nga naman naata sa gitawag ang grace period.
Hallelujah. Unsa man na siya, pastor? Grasya nga panahon. Gitagaan tag grasya sa Ginoo. Gitagaan tag panahon nga kita muduol sa Ginoo. Ang mga katawhan sa Dios muduol sa Ginoo. Ang mga piniling katawhan sa Dios muduol sa Ginoo. O kining kalibutan karon igsoon, gipatagamtam sa kagawasan nga gihatag sa atong buhi nga Dios, kagawasan diri sa kalibutan nga dili kasilutan dayon. May isla, pastor, na malagi magkasakit, na may masunugan, na may mga matay, na may bagyuhon. Dili ba nagikan sa Dios? Igsoon, dili nagikan sa Dios. Gikan na sa atong kaaway nga mo si Satanas. Kay si Satanas ni anhi diri sa kalibutan aron sa paglaglag, pagkawat ug pagpatay. Hallelujah. Muna igsoon, kung imong tan-awon diri sa Biblia, lahi kayo ang resulta kaniadto ug sa karon, labi na sa panahon sa mga sa Israelites katong sa Old Testament ug karon nga nanata ilalom sa bag-o nga testamento. Igsoon, adunay kagawasan, adunay kasiguruhan, dili ka makakita nga ang tao, labi na ang mga katawhan sa Ginoo, makaangkon sa silot. Pero dili sa kalibutan, sa balaod sa kalibutan, igsoon, pag makasala ka, silutan ka. Pero sa mata sa Ginoo, dili ka makita nga naay silot sa imuha. Nga naman, gitagana na sa Dios alang sa panahon nga iyang gitagan. Insya? Tungod sa iyang pagpailob, insya, tungod kay ang Dios nagpailob sa iyang kaugalingon, aron ikaw, ako, walay silot, wala kay makita nga nagakahitabo nga gisilutan sila sa Dios. Tungod kay gusto sa Dios, ikaw pasidunggan ug mabulahan. Ang Roma 9 versikulo 22 hangtod sa 23 nagingan, ingon ni ana ang gibuhat sa Dios. Buot niyang ipakita ang iyang gahom ug ang iyang kasuko sa mga tao nga angayan ng silutan. Kaya sa Ginoo nga musilot sa mga tao nga wala niya giluwas, sa mga taong wala niya gipili. Kaya niya ipakita ang iyang gahom ngadto sa mga taong angayan ng silutan. Apan magbuot siya kung magpailob una siya ni ining mga tawhanang nga iya unyang laglagon. Siya gibuhat niya at kini aron nga ang iyang hilabihang kaayo ikapakita niya sa mga tao nga iyang gikaluy-an nga giandam na niyang daan aron pasidunggan. Muna ikaw, igsoon, wala kay makita karon sa kalibutan, ilalom sa gitawag nga grace period nga ginasilutan sa Dios, tungod kay iyang gipaubos iyang kaugaling. Grabe ang iyang pagpailog ni ining mga tawhana, kay gusto niya ipakita ang iyang hilabihan nga kaayo, hilabihang gugma, hilabihang kaluoy ngadto sa tanang mga tao, especially kanato nga iyang giandam ng daan aron pasidunggan, aron mabulahan, igsoon. Hallelujah. Nganong wala sila ginasilutan? Tungod kay adunay panahon nga kitagal alang kanila nga silutan sila. Nganong wala nagibuhat sa Ginoo? Tungod kay dili gusto ang Dios. Kini mga tao ba nga naa sa impyerno karon o sa umaabot, dili sila makaingon ba nga, Lord, unfair kay ka, kay wala ko gituluan nimo sa imong grasya, sa imong gugma, sa imong pagkamaayo, sa imong kaluoy. Ikson, gituyo sa Ginoo nga dili pa sila silutan aron makita nila kung unsa ka maayo ang atong buhi nga Dios, kung unsa ka mahigugmaon ang atong buhi nga Dios. Apan kini mga tawhana, ang ilang ginapili is ang mga butang nga wala nakapahimot sa atong buhi nga Dios. Munang among ilang ginabalik-balik ni pastor niya, kining mga tawhana nga naa sa impyerno o katong masugba sa impyerno, angayan sila nga maadto dito tungod kay ila ng kagustuhan nga maimpyerno, igsoon. Amen. Kung imong tan-awon dinhi, gitagaan og chance sa Ginoo ang tanan. Wala niya siluti, wala niya gilaglag. Tungod kay gusto niya ipakita ang iyahang hilabihang kaayo o kaluoy kanatong tanan, especially kanimo, kanako,
iyang giandam sukad pa kaniadto wala pagibuhat ang kalibutan aron ikaw iyang pasidunggan, aron ikaw mabulahan igsoon. Amen. Hallelujah. Usahay dili ta makasabot sa mga plano sa Dios. Apan ang utlanan ni ining tanan, ang sa kabalubakaon sa utlanan ni ining tanan, na mga mga pahitabo sa kalibutan nga usa di ka kasabot. Pero ang utlanan ni anang tanan, aron lang siya mailhan ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan. Inaagi sa imong kinabuhi ang Dios nga grabe ka maluyon, grabe ka mahigugmaon, mailhan sa tibuok kalibutan pinaagi sa imong kinabuhi. So, ang Exodus 14:4 nag-ingon, ug pagahion ko ang iyang kasing-kasing ug gukdo niya kamo. Apan laglagon ko siya ug ang iyang mga sundalo. Niining paagiha, mapasidunggan ako. Kung imong tanawon igsoon, usahay dinhi sa kinabuhi sa Kristohanon, sa kinabuhi sa kalibutan, sa kinabuhi sa mga taong nagpalibot sa atoa. Usay makita nimong adunay mga tao nga sukay sa imuha, wa kasabot. Kung unsa ba ang ilang imong gibuhat sa ilaha, wa ka kasabot. Unsay nahitabo sa ilang kinabuhi. Tungod kay ginalaw sa Ginoo nga kini mga tawhana ilang makasing-kasing mahimong bato. Apan moabot pud ang panahon nga kining mga tawhana sa sama gihapon mga tao mahimong maluluyon sa imuha, mahimong manggihatagon sa imuha, mahimong matinabangon sa imuha. Kabubuton na sa Ginoo igsoon. Ang Dios kaya mo kontrol sa kasing-kasing sa mga tao, especially ni mga tao nga walay Ginoo. Kaya sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Nya ang nakanindot ana kay sa diha niya nga buhaton na ang katuyuan sa tanan, ang utlanan ni anang tanan is alang sa imong kabulahanan. Anja, nining paagiha mapasidunggan ako og mahibaluan sa mga Ehiptohanon nga ako mao ang Ginoo. Busa gihimo kini sa mga Israelita. Buhat sa Ginoo. Kung imong tan-aw mo gani ang istorya sa mga Israelita nga ipahigawas sa Dios gikan sa Ehipto, pinaagi kang Moses. Ang hari usay gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing para dili mosugot, o sa kaulahian gibuhian na Israelites, o niabot ang panahon nga gipagahi na pud sa Ginoo ang kasing-kasing o gigukod na pud sila. Usay katuyuan sa Ginoo aron mailhan siya sa tibuok kalibutan, aron mahimo siyang ilado, aron ikaw o ako mahimong bulahan igsoon. Hallelujah. Thank you Jesus. Nganong hangtod karon napakita buhi, naminaw sa pulong sa Ginoo, nanarbaho, nagsimba sa Ginoo, nangita og panginabuhi dinhi sa kalibutan. Nganong buhi ka hangtod karon? Aron ikaw ug ako kamong tanan nga nakarungog karon sa kong tingog makakita sa iyang pagkagamhanan ug kabantugan igsoon. Makita nimo ang iyang grasya, makita nimo ang iyang mga panalangin nga iyang giandam sa atong kinabuhi. Ang Exodus 19 verse 16 ingon siya, apan gitugutan ko ikaw nga mabuhi aron makita mo ang akong gahom ug aron mabantog ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Hangtod karon igsoon napabilin patang buhi. Tungod kay gusto sa Ginoo nga ipakita diha sa imong kinabuhi kung unsa siya ka mahigugmaon, kung unsa siya ka maayo. Ginabalik-balik gyud ako na diha sa church igsoon nga dili pa na mao ang inyong na-enjoy karon. Naapay daghan nga giandam ang Dios alang sa kabulahanan sa iyang mga katawhan igsoon. Amen. Hallelujah. Bisan og unsay mahitabo. Bisan og unsay mahitabo diri sa kalibutan, na may grabing mga pangitabo igsoon, dili jud ka isalikway sa atong buhi nga Dios. Dili jud kaniya biyaan, dili jud kaniya pasagdan. Tungod kay nga naman, tungod kay kalipay sa Dios nga nahimo kang iyang katawhan. Siguro mo ingon ka, pastor, akong kinabuhi ba di man ko malipayon nga naging Kristohanon ko. Okay, pangutan-on tapos ka isoon, nakabalo ba ka sa grasya sa Ginoo? Nakabalo ba ka sa gugma sa Ginoo?
Siguro lahi ang imong pagtulunan karon. Siguro nagpabilin pa kaya sa balaod. Igsoon, kung nagapabilin ka sa balaod, imo makita nga ang Dios stricto. Imo makita nga ang Dios dali masuko. Imo makita nga ang Dios dali mosilot. Apan kung makasabot ka sa grasya sa Dios igsoon, kung makasabot ka sa dakong gugma sa Dios igsoon, diha nimo makita nga ang Dios grabe ka maamumahon diha kanimo. Ang Dios grabe nangandoy siya kanunay sa matag adlaw sa imong kinabuhi, nga mutuol ka kaniya, mosalig ka kaniya, mosangpit ka kaniya sa tanan nimong mga problema, tungod kay grabe ang iyang kahangawang nga mogakos sa imuha tungod sa iyang dakong gugma nga kanimo igsoon. Usahay ang ato lang hunahuna is nasipyata sa atong ginasunod, nasipyata sa atong ginapaminawan, tungod kay nagapaminaw ta gikan pa sa balaod nga ang Dios mosilot kanha kanimo. Apan ikaw igsuon nga gipili sa Dios, ikaw nga nakabalo sa kamatuoran, ang imong kinabuhi magmalipayon ka tungod kay ang Dios kanunay nagakalipay diha kanimo, kanunay siya nagabuhat sa mga butang nga gusto niya mahitabo sa imong kinabuhi. Kay ang unang Samuel 12:22 nagingon, dili kayud kamo isalikway sa Ginoo, kay dili siya buot nga maulawan ang iyang ngalan. Nalipay kaayo ang Ginoo sa paghimo kaninyo nga iyang katawhan igsoon. Siguro nagtuo ka nga wala man siguro nalipay ang Ginoo sa kuha igsoon, ingon ang pulong sa Dios, nalipay pag-ayo ang Ginoo sa paghimo kaninyo nga iyang katawhan. Kalipay sa Ginoo nga ikaw modayeg sa iya. Kalipay sa Ginoo nga ikaw mosangpit sa iya sa panahon sa pagkinahanglan, panahon sa problema, panahon sa balitian. Kanunay nanghandoy ang Dios nga ikaw mosangpit sa iya sa matag adlaw sa imong kinabuhi, sa matag gutlo sa imong kinabuhi igsoon. Ang Dios nanghandoy kanunay nga ikaw mosalig ngadto kaniya igsoon, ug wala nay laing saligan dinhi sa kalibutan. Tungod kay sa tinuod lang wala magitay laing masaligan. Ang Dios lang, ang buhi nga Dios nga nag-alag atong gialagaran igsoon. Amen. Nasayod ka ba nga kung imong tan-awon si Jesus nag-alagad sa mga Hudiyo? Unsay katuyuan? Nganong nag-alagad pa si Jesus sa mga Hudiyo? Ang iyang katuyuan igsoon nganong nag-alagad siya sa mga Hudiyo is siya ang nag-fulfill sa balaod alang kanimo. Siya ang nagbuhat sa tanang tulumanon alang kanimo igsoon. And siya aron iyang kapakita sa imuha ikaw nga hintil ang kaluoy sa Dios. Gipakitaan ka. Nag-alagad siya sa mga Hudiyo, iyang gipulfill ang tanang requirements sa balaod, iyang gibuhat ang tanang mga tulumanon sa balaod, tungod kay gusto sa Dios nga ipakita nga kanimo ang iyang grabing kaluoy ug gugma sa imong kinabuhi igsoon. Ang Roma 15:8-9 nagaingon, ang hinungdan kung nganong gisugo sa Jesus pag-alagad sa mga Hudiyo, dili lang sa pagpakita nga ang Dios kasaligan sa pagtuman sa iyang mga saad sa ilang mga katigulangan, kung dili sa pagpakita usab ngadto sa mga dili Hudiyo sa kaluoy sa Dios, aron mudayeg usab sila sa Dios. Kay nagaingon ang kasulatan, magasugkilon ako sa imong kaayo uban sa mga dili Hudiyo, ug mag-awit ako ug mga pagdayeg kanimo. Igsoon, gihatag o nagserbisyo si Kristo ngadto sa mga Hudiyo aron ikaw kapakitaan sa iyang dakong gugma, aron ikaw kapakitaan sa iyang dakong kaluoy ug kaayo, aron ikaw o kako mudayeg sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Kaniadto nasuko pag-ayo ang Dios kanato. Apan tungod og alang sa iyang kadungganan, iyang gipadala si Kristo nganhi sa kalibutan aron maghalad sa iyang kaugalingon, aron dili na masuko ang Dios nganhi kanato, ug aron siya ang mapasidunggan ug kita ang mabulahan. Ang Roma 3:24-26 nagingon, apan tungod sa grasya sa Dios gipakamatarong kita pinaagi kang Kristo Jesus nga nagtubos kanato ug kini gasa sa Dios kanato. Gipadala siya sa Dios dinhi sa kalibutan aron ihalad ang iyang kinabuhi, aron mawala ang kasuko sa Dios kanato. Ihalad ni Kristo iyang kinabuhi. Nag-antos siya dito sa cross sa Kalbaryo aron sa pagtubos kanato ug kini gasa sa Dios. Ibuhat sa Dios ang tanan.
Gitagaan tag choice, gibuhat ta nga perfect. Gitagaan tag choice ang tao nagpakasala. Tungod sa pagkamakasasala sa tao, ang Dios nasuko sa sala. O tungod kay dako ang paghigugma sa Dios sa iyang kadungganan o sa iyaha o sa atuwa igsuon, iyang gipadala ay ang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron paghalad sa iyang kaugalingon o kini gasa sa atong buhi nga Dios aron mawala ang kasuko sa Dios nga hikanato. O pinaagi sa iyang dugo mapasaylo kita sa atong mga sala kun motuo kita kaniya. Gibuhat kini sa Dios sa pagpakita nga siya matarong kay kaniadto gipalabay lang niya ang atong mga sala tungod kay mainang tuson siya. Angay naunta kita nga silutan apan karon gihalad na niya ang kinabuhi ni Kristo aron ipakita nga siya matarong. Tungod ni ining gibuhat sa Dios, madayag nga matarong siya bisan sa pagpakamatarong niya kang bisan kinsa nga nagatuo kay Hesus. Siguro may ngunay uban diha, uy, mutuo lang ka, himo na kang matarong sa Dios. Ingon ang Dios, matarong siya sa pagmatarong sa mga tanang nagatuo kang Hesus. Ang Dios ang nag-ingon ang naigsoon. Dili ako, dili ang mga pastor, kundi ang Dios ang nag-ingon. Nga ang Dios matarong, nga nagapakamatarong sa mga tao nga nagatuo kang Kristo. Nawala ang iyang kasuko, diha kanimo, sa diha nga nituo ka kay Kristo, tungod kay ang Dios nagapakamatarong sa mga tao nga nagatuo kang Kristo. Amen? Kabalo ba ka nga ang Dios kanunay mutabang og muluwas kanato alang sa iyang kadungganan? Ang Salmo 79 verse 9 nigayon, tabangi kami o Dios nga among manluluwas aron madayeg ang imong ngalan. Luwas sa kami o pasayluwas sa among mga sala aron ikaw ang mapasidunggan. Ang Dios kanunay mo pakita sa iyang pagkamaayo. Ang Dios kanunay mo tabang sa iyang mga katawhan. Kita nga mga tao masipyat, magkamali, makasala. Apan ang Dios kanunay mo pasaylo, ang Dios kanunay mo luwas aron ikaw mo kasadungog kaniya. Amen. Walay laing angayan nga pasidunggan igsoon kung dili ang Dios lang. Ang Psalms 115 verse 1 ingon siya, usa lang gayud ang tinuod nga Dios. Siya, dili kami ang angay pasidunggan, Ginoo kung dili ikaw. Tungod sa imong gugma ug pagkamatinumanon, wala gyud lain nga pasidunggan, walay lain nga pasalamatan, walay lain nga babayaw igsoon kung dili ang pangalan lang sa atong buhi nga Dios. Tungod kay grabe siya kamaayo sa atong kinabuhi. Grabe siya kamahigugmaon ug matinumanon siya sa iyang mga saad nga ni kanato igsoon. Muna siya lang gyud ang mapasidunggan, siya lang gyud ang mabayaw sa atong kinabuhi igsoon. Munang ingon siya sa atong gibasa kaganina nga buhaton nato ang tanan alang sa iyang kadungganan. And siya atong balikon ang unang Korinto 10:31 siya, kini ang akong tubag kaninyo, bisan unsa inyong buhaton, bisan mo kaon o mo inom, buhatan ninyo ang tanan sa katuyuan nga madayeg ang Dios. Muna igsoon sa atong kinabuhi karon ingong mga Kristohanon, ang pulong sa Dios nagadasi kanato. Kung aduna naman kay mga butang nga ginabuhat sa imong kinabuhi, siya buhata lang sa kadungganan sa atong buhi nga Dios. Kung naa may mga naa kay gusto tabangan, mga desisyon sa imong kinabuhi, magminyo man ka o nay mga butang nga imong gusto buhaton, buhata uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Buhata nga mahimuot ang Dios sa imong kinabuhi. Kay mo ni usa sa katuyuan sa Ginoo nganong gipili ka, nganong gitawag ka aron ikaw pasidunggan, aron ikaw mabulahan ug ikaw mudayeg sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Og magaampo ta sa pulong. Hallelujah. Salamat Lord. Nining matahong nga kagabion, salamat sa kahigayunan nga magihatag. Salamat Lord sa mga pulong nga kanunay nga pahinumdum kanamo sa imong dakong gugma, sa imong grasya o mga panalangin. Salamat sa kinabuhi amahan o kining mga pulong amo ni magamit alang sa pagkinabuhi ng kalibutan na way nagapaabot kami sa imong pagpalit. We honor you in Jesus name we pray. Amen o amen. Magapadayon ta mga igsoon at sa atong dominion. Kung isa atong ready, ibayan nato ang bread. Sa gabi ang gabidihan si Jesus mikuha sa tinapay o nagpasalamat siya sa Dios o iya kining gipikas-pikas o iyang gihatag siya matinunan siya. Kiningapan nga nagsimbolo sa akong lawas kami nagkantos ng sakripisyo alang kaninyo, buhatan kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo,
Salamat Lord sa imong lawas, nga imong sakripisyo dito sa cross alang sa imong kabulahanan. That by your stripes, Lord, we are healed. Salamat Lord sa kaayuhan. Yun kasi mong pulong kung sa kakaroon, mausap kami. Nagpuyo ka nga walay balatian, mausap kami. Nagpuyo ka nga walay kaadlok sa mga balatian, mausap kami. Nagpuyo ka diha sa kadagaya, mausap kami. Nagpuyo ka diha sa kalipay, mausap kami. Nagpuyo ka diha sa pagkamatarong, mausap kami. God, amo ka nang ginadeklara karong gabi una. In the mighty name of Jesus, okay, partake ang bread ng simbolo sa lawas ni Kristo. Bayan na to ang kupa. Sa mga gabi ni gibudihan sa Jesus, mikuha sa kupa o nagpasalamat sa Dios ug iya kining ihatag sa matinang namingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga mo'y nagdala sa bag-o nga kubinanti nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon sa matag inom ninyo ni ini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa imong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo Ginoo. Salamat Lord sa imong dugo ang giula dito sa krus Kalbaryo, dugo nga naghimo ka namo ang ayan, mo nagpapa sa tanang mga kasaypanan sa mga salagikan sa pagkabata karon kanto sa mobalik ka Lord Jesus. Salamat Lord sa imong dugo nagadagay ang mga kaayuhan mga panalangin. That's why karong gabi una Ginoo mo kanang gina-claim, gina-deklara sa among kinabuhi nga kana nga makaayuhan, kana ang mga panalangin maga-manifesto na sa matag sa among kinabuhi. Makita Lord sa among kinabuhigan kung unsa ang mga saad sa imong pulong Ginoo. We are you. In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Amahan. Niining matahom nga kagabion. Salamat sa kalampusan, sa maong buluhaton. Salamat sa imong mga pulo nga kanunay nagadasi ka namo, nagalikon ka namo, nagapahinumdum ka namo, sa imong pagkamaayo, sa imong kugma, o kinimtanan alang sa imong katuyuan nga ikaw ang mapasidunggan o kami ang mabulahan. Salamat, Amahan. Sa mga katawhan, especially ang pamilya sa inyo kubinat in Christ. Uban sa kinabuhi ni Pastor ni Rod Catson, kay Sister Yani, salamat Lord sa pagpanalangin kanila. Salamat Lord sa pagpakiguban kanila. Salamat Lord sa paglig-on, pag-provide sa ilang pagkinahanglan. Financial, physical, material, and spiritual. Ang kadagaya, ginumagabot sa ilang kinabuhi. Provisional protection, God, wisdom, Lord. Even Lord sa work ni Pastor ni God, ikaw magatabang kaniya ang pabor, Lord. Sa tanyang mga cases o kadaugan, ginamang ginadeklara, Father. Salamat, Lord. Even Lord sa tanang miyembro sa inyong covenant in Christ. Salamat Lord sa iyong pagpakiguban. Salamat sa iyong grasya, mga panalangin. Salamat sa pabor, Father. I declare blessings, pan blessings sa ilang kinabuhi, Lord. Favor, pan favor. Miracles, pan miracles. Opportunity, connection, God, sa mga katauhan. Ginoo, divine protection, Ginoo. Na bind every sicknesses, diseases, poverty, in the mighty name of Jesus. Wala kay gahong mga panghilabot sa mga katauhan sa tang buhing Diyos. Hallelujah. Salamat, Amahan. Even Lord, among ginaduol niya kanimo God, ang naso sa Israel, we declare blessing, shalom, salvation, God, protection, Ginoo, salvation mag-abot kanila, Father. Even Lord, ang naso sa Pilipinas, God, sa mga presidente, Lord, even Lord, is coming na election, Father, Lord, kang magapanalangin, kang magahanay, Ginoo, sa tanan nga magapanghitabo, God, ug imo kaming butangan, Lord, ang mga katauhan nga mahadlokon diha kanimo, Ginoo, ug ang pagkamatarong, Lord, may magahari, Ginoo, sa mga usagad sa tanang dumala sa among nasod, Father. Salamat, God, sa kalipay, even Lord, sa mga presidente, ang kaluwasan sa among mayor diri sa Davao, Lord, sa pagpalangin kaniya ug ang kaluwasan Ginoo sa coming na President, Father, kang magahanay, God, og sa coming na election, Ginoo, ang kalinaw, Lord, ug ang pagamatarong mo magahari, Father. Salamat Ginoo, even Lord, kining coronavirus ang kining ginagkapos in the mighty name of Jesus. Mobalik ka kung asa kagikan in the mighty name of Jesus. Ug Lord, salamat ang Pilipinas Ginoo, imong hinluan ni ining hugaw, God, nga nagasamok sa kalibutan, especially diri sa Davao region, Father, diri sa Davao City. Salamat Lord sa pagpanalangin, paglimpyo, Father. Salamat God sa mga kaigsuonan, Ginoo, nga nagapaminaw karon ikan sa nakalain-laing dapit. Salamat sa iyong pagpanalangin kanila. Salamat sa iyong pag-comfort sa ila. Salamat sa iyong pag-grant sa ilang pagkinahanglan, financial, physical, material, spiritual. Salamat Lord sa tanang source of income sa mga katawhan, Ginoo. Ikaw nagapanalangin, ikaw nagaprotekta ang mga nilibuan ka mga anghel, Lord. Nagapakoral kanila, nagapantay kanila nga dili makapahilabot ang kaaway sa ilang kinabuhi, Amahan. Salamat Lord sa iyong pagkamaayo. O karon ang Dios nga atong Amahan mo'y magagiya kaninyo, magatabang kaninyo, bisag asa mo, naa siya, magatudlo kaniyang balang espiritu, mo'y inyong great nga magtutudlo sa inyong kinabuhi, ang nilibuan ka mga anghel, magabantay kaninyo, magasapwang kaninyo, sa tanang buhat sa kaaway, ngato kaniya,
nga kaya modala kanato ngadto sa gingharian sa atong buhi nga Dios nga walay buling kunot ug mansa. Ang kadungganan, ang himaya gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan alang lamang kaniya sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat mga igsuon sa inyong pagsubaybay. Salamat sa panahon nga inyong gihatag. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug ugma sa adlaw magkita-kita na sabta sa church sa atong church gathering alas 9:30 sa buntag. Bye bye. God bless. Ingat.